Hello mga kasyurikat o sa mga kat-kat. Hello, hello, hello. Charis. It's 7 in the morning mga kasyurikat. O kanang manarbaho na punta ni mga kasyurikat, no? Kay kinahanglan ta manarbaho mga kasyurikat. Kailangan ko magtigom og kwarta. Kay na ako gipa-eskwela nga college mga kasyurikat. Diyos ko, mahal man din natin gipa-eskwela college mga kasyurikat, no? Pero laban na gyapon mga kasyurikat. Uy, nya, samot na karon mga kasyurikat. December 1, mabalhin akong apartment mga kasyurikat. Samot. Gastos na kay ko ani mga kasyurikat. So karong videohan nato karon atong video karon mga kasyurikat. Kay nag-atang ko diri basta mga kasyurikat kay padung ko sa trabahoan nya. 7 in the morning na diri mga kasyurikat, murag alas 5 sa tuan no sa Pilipinas, o tan-awa mga kasyurikat. Oh, so nag-atang ko sa bus mga kasyurikat. Nya murag tugnaw na jud karon panahon na mga kasyurikat kay autumn na jud diri sa Sweden mga kasyurikat, no. Pero laban lang jud ta ani mga kasyurikat. Lara akong bus mga kasyurikat, no, naabot na akong bus. So musakay na ta mga kasyurikat kay para makaadto na ta sa trabahoan kay bawal malit mga kasyurikat kay mayayawan sa atong boss amo, charis. So, nana ko sa bus mga ani mga kasyurikat, no, tanawa kong view diri mga kasyurikat. Actually, na ako sa Lund, nagtrabaho mga kasyurikat, outside Lund mga kasyurikat, no? Pero, ayan, kapoy ang biyahe everyday mga kasyurikat, liman kag mga, mabiyahe ko almost 1 hour and 15 minutes, padung lang na sa kong trabaho. Anya, igulit na pod, 1 hour and 15 minutes mga kasyurikat, iguli nga, magdagandagan ko mga kasyurikat, kay kinahanglan i-catch na ko akong train para iguli, kay kumabiyan ko sa akong train mga kasyurikat, mag-aabot na sa kong 30 minutes para sa next train. So, ayan, laban lang dito mga kasyurikat, no? Nga na, medyo kinabuhi sa kuan abroad mga kasyurikat mo kamong naas mga naas Pilipinas ayo jud mo pagtuo nga kami naa sa abroad mga kasyurikat kay dato mi daghan mi kwarta Diyos ko grabe sad namong panarbaho diri mga kasyurikat para lang jud naa makasustain mi diri sa among pagpuyo kay mahal pud diri ang mga palitonon mga kasyurikat labi na sa apartment mahal ang apartment diri mga kasyurikat nya kinahanglan jud kag kanang kinahanglan di na pwedeng unya na kamo bayad sa apartment next time na lang Diyos ko kailangan jud bayaran jud ni mga kasyurikat